Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 4 minutos naman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa atlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Dayan-dayan ang sana, higmata nga kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalog sa kahapon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaklay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. O sa kamayong bunda ka ninyong tanan, dayon ganin sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala, karong adlaw nga Huwebes. Ikaduhang adlaw ning buwan sa Setyembre, tuig 2021. Sa mga nag-birthday karon, happy celebrations ganinyong tanan. Gana sa atong mga kaigsunan karong nagapaminaw nga sa lain-laing mga barangay. Sa mga naghigda pa karon, sigurado gyud ha. Ay nagbalik ka to, gay hayag-hayag na raba. O, sayo mo hayag ron ba? Alas 5, hayag-hayag ng dan. Dili tungod sa street lights ha. Hayag-hayag ng langit, alas 5. Oo. So, bangon na rin na, ha? Sa tanang adunay gimbuhaton karong adlawa. Sa atong mga kaigsunan karong mga tendero-senderos, mga drivers karon, sa atong mga kaigsunan, mga mamumuo, mga mag-uuma, o mga palangga na to ng sektor, ha? O, sa kamayang punta ganinyo, kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, mag-uban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa paghatag ninyo nini mga taho nga angay ninyong masairan karong adlaw. Alang sa atong mga balitang lokal karong buntag. Oy, magbantay kita ha, kaya ang COVID-19 Delta variant na-detect na kuno dinis probinsya sa North Cotabato. Samtang Kalibungan Fiesta opisyal nga nitapos kagahapong adlaw. Relief operations po din ha, sa may barangay sa pigit nga Napagan niining ipo-ipo gipatigayon. Samtang sa atong balitang probinsyal karong buntag. Oy, mag-amahan patay. Oh, mag-amahan apil kining iyang inahan. Nangaangol dito sa may Maguindanao. Uman kuno giya banhigan sa mga armado. Sana po ka hinungdan ini. Samtang upat ka BIFF gikan sa duha ka munisipyo sa Maguindanao mitahan nganha sa militar o kapulisan. Samtang sa atong balitang nasunon karong buntaga. Tax exemption kuno alang sa mga magtutulong mo serbe karong umaabot nga eleksyon ginatun-an karon sa komitiba sa Senado. Samtang pinal nga desisyon na alang sa pagpatuman sa granular lockdown anaana kuno karon sa kamot sa IATF. Wa may laing bida ron, IATF mangyibida ron. Samtang nga Israel gikontra karon ang plano sa US nga mag-able og konsulada dito sa Jerusalem. Samtang WHO todo bantay karon sa bagong variant na pod ha. Unsa ni pagbasa ini MU? Mutual understanding no, gikan kuno na-detect din ha sa may nasod Colombia. At ang mga detalye ini unya sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:11 ang atong oras. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod dagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba?
ang Yaki OL ng Yaki Capsule. Na-plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kalkay ko ya. Bisa tiguang na sa ilang gapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir. Yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yung inantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM! Oras sa Pilipinas, sa 13 minutos human milabayang, alas 5 sa buntag ko sa kamayong buntag dahil sa itong mga kaigilaan din hang dapita sa Macabenban, Carmen Cotabato, sa Agat Family o Glipatuan o Ansabor Family. Ha? Mayong buntag gikan kay Chris Clean. Agat, maayong buntag ganin nyo. Alas 5.13 sa mga tudling sa atong balitang international karang buntaga. Ginatutukan na karon sa World Health Organization kung WHO ang bagong variant niining coronavirus nga ginatawag nga MU. Gika na yung unang napunting kinikinasambit nga variant dito sa nasod Colombia ni atong buwan sa Enero. Ang MU variant ang ginatawag usab sa pangalan nga B1621. O ginaingon karon nga variant of interest. Usa na ang una na nga giila sa WHO ang upat ka mga COVID-19 na variants of concern nga gikalambigitan sa Alpha nga nakita sa 193 ka mga nasod. Oga ang masa makatakod nga Delta variant nga karon makita na sa 170 ka mga nasod. Ginasayod pa karon sa WHO ang MU variant kung aduna kini mutations. O pagpakita nga mas makatakod gini nganha sa ubang mga o nganha sa lain-lain mga individual og ingon man epektibo ba niini ang mga vaccines nga nahatag karon sa katawhan. Inon giginahanglan pa matud pang tun-an karon og lawom nga pamaagi ang nasampit nga variant bago kini bago mo deklara ang WHO. Kalambigit sa dugang mga detalye niini ang bag-ong variant nga MU gawa sa Colombia na detect na kini dito sa may South American countries ug ingon man sa Europa. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras. Ugot karon nga ginatun-an karon ha sa mga scientists ang nasampit nga variant particular dito sa may South Africa kun asa hilabihang grabihan na kuno ang mga individual nga naha natapdana niini nga nasampit nga variant. Ang C12 variant ang una nakita ni adtong Mayo usab nga mikatag sa daghan ng mga probinsya dito sa may South Africa ingon man sa Europe, Asia og ingon man na dinha sa may Oceania. Nagaunod matod pa kini og mga mutations nga adunay kalambigitan gihapon na sa transmissibility og ingon man sensitivity nga man neutralize ang mga antibody sa usa ka individual. Ngayon dumang sa Africa usaba na kitaan kining unang beta variant nga usa sa mga gikaingon sa WHO nga variant of concern. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin atong luksuhan kining nasod sa North Korea, ibalibaran kuno sa gobyerno sa North Korea ang 3 million COVID-19 vaccine alang sa ilang nasod. Kini ang vaccine nga Sinovac. Sigon sa Health Ministry sa North Korea nga angay ipanghatag na lamang sa laing mga nasod ang nasampit nga bakuna. Di lamang kini ang unang higayon nga mibalibad ang North Korea sa mga bakuna tungod ni adtong Hulyo. Wausab nila gidawat ang bakuna nga AstraZeneca. Gigaingon sa tibga maba sa Global Alliance for Vaccines and Immunization Alliance. Nga usa sa organisasyong nanguna sa COVAX nga padayon paghihapon sila nga makiglambigit nga na sa gobyerno sa North Korea aron batukan ang COVID-19 nga posibleng musod o aduna na napatik nga mga kaso dito sa ilang nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:17 ang atong oras. Samtang sa laing bahin na bahala karon ang United Nations Secretary General nga si Antonio Guterres sa mas mugrabi kuno nga humanitarian catastrophe dito sa Afghanistan.
Gikan na yun niini nga hilabihang nabalaka ang mga economic o humanitarian individuals sa nganha sa nasampit nga nasod. Tungod nga posible nga muhapak nganha sa Afghanistan ang grabing nga krisis. Gawas niini ang mga bahad usaba sa hingpit nga paghunong niini mga basic services nga mahatag nganha sa nasampit nga nasod. Uman nga gihunong sa daghang nga mga nasyon ang paghatag hinabang nganha sa Afghanistan. Alos sa katunga sa populasyon sa Afghanistan nga anaa sa 18 million ka mga tawo ang nanginahanglan kunog hinabang karon aron mabuhi. Nabalaka usab kini sa nagtaas nga ihab sa malnourished nga mga bata o ingon man. Ang pagkawala sa katungod sa katauhan nga makabaton sa basic goods ingon man services nganha nga angay ihatag sa ilang gobyerno. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:18 na ang atong oras samtang sa laing bahin. Wagi kauyunan sa Israel ang plano sa US nga subling ablian ang ilang konsulada dito sa Jerusalem. Matug ang Israel Prime Minister Naftali Bennett. Nga dili kuno maayo nga ideya ang nasampit nga lakang tungod nga adunay diplomatic outreach ang Palestinians. Nga posible nga ikaguba sa gobyerno o nganha sa ilang nga gobyerno. Masa maayo pa matod pa ang nanahimong paglingkod ni US President Donald Trump tungod nga gibalhin niini ang US Embassy ngadto sa Tel Aviv o sa kalayong lungsod dito sa Israel. Una nang gikan na yun ni US President Joe Biden nga plano na ining ibalik ang pakiglambigit sa Palestinian. Hinungdan nga plano niyang ablihan karon ang imbahada dito sa Jerusalem. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:19 ang atong oras kadtong tudling sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga taho gikan na sa lain-lain nga bahin din sa nasod sa Pilipinas at ang ihatag ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, ang pangutan na nakuri ay sa kuwan ba, sa saging nga sakit ba nga kaninga mukuha. Laay mga sakit, mga matay man na, sa may itong solusyon na nga, nga sulba, mga kimikas ba nga, ang makaagapan. Mga matay ang saging na kudri mukuha, nga dalit siya na magdaghan, nagan, sakit, dalit magdaghan, patay. Ako saging, hapit hahurot patay ba? Sa may atong nga ngayon buhato na ni. Ako dahil si Pindong, taga Mudos, salamat niyong tanan. Ang mukulat, ang atong ginahimu di at ginakuha na ito na siya. Ang mga materials ang atong ginagamit na ato na siyang i-sterilize sa formaldehyde. Formalin siya nga gisagulag tubig na solusyon. Tapos i-moto siya gamito na ito sa pagkuha sa mga suckers kung siyang ilubong or sunugon. Mga na itong ginahimu. Para ito siya sa moko. But then, total dedication sa heels. Mga na siya itong ginahimu. Para sa tinig ng bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Han, naunsa sa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o galisod. Kaya ang stress raba, mauka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan te ka og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Sa magigiting organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic
organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:22 na sa buntag. Sa mga tuling sa atong balita nga nasunod karong buntag, ha? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kapin 4,500 ka mga doses sa COVID-19 vaccines ang kuno nasayang. Ganang giangko ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe sa pagdungog sa House Committee on Health sa 2022 budget sa ahensya. Iga na yun ining ubus lamang kini sa mga nabasura o ubus lamang ang ihap sa mga nabasura ng mga dosa sa bakuna kontra COVID-19 gikan na itong Marso hangtod buwan sa Agosto. Gawa sa ilang report, nasunugan usaba sila o frozen o kining frozen sa bakuna. Ingon man ang pipila ka mga cold chain facilities nga nagdaot nga na sa mga COVID-19 facilities. Mibalo usaba sa 33 milyones kadosa sa bakuna ang nahatag na karon nganha sa mga Filipino. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:24 ang atong oras. Sa laing bahin, misirit karon sa 2 million mark ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Kinihuman ang gipalugwa nga patik karon sa DOH nga 14,216 ka mga bagong kaso sa COVID-19. Tungod nini ni sangko na sa halos 141,000 active cases sa virus sa diin anaa sa 96.1 ang mild, 1.1 ang asymptomatic, 1.2% ang severe o 0.6% ang anaa sa critical nga kondisyon. Nisipa usab sa kapin 1.8 million ang total recoveries, lagip na ang 18,754 patients nga bagong nangaayo sa nasampit nga balatian. Isa ka usab sa 33,533 ang death toll. Kung asa 86 sa mga pansyente ang ulahing napatik nga namatay sa nasampit nga balatian. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras. Samtang sa laing bahin ug dugang tuling sa atong mga taho karong buntag, ha? Giyadayiga niya si vaccine czar Carlito Galvez Jr. sa nahimong lakang sa Senado nga aprubahan ang ginaduso karon nga pag-set aside una o pag-postpone na nining Bangsa Moro Autonomous Region and Muslim Mindanao sa ilang eleksyon sa musulod nga tuig. Laki ba sa gipaligon sa Senado ang extension sa transition na period sa BARM hangtod 2025? Sigun ni Galvez nga siya o si Presidential Advisor on the Peace Process ng mga personahe. Ang masa magaanan kuno nganha sa mga pamaagi, pinaagi sa pagbalibad o pagpostpone nganha sa eleksyon na tungod nga magkadaghan kayo ang COVID-19. Gawas pa sa ginasagubang karon nga kalit nga pagsutoy sa mga kaso ni ini. Ang pagbahunong o kini nga pag-set aside una sa eleksyon nganha sa BARM o gingon man ang extension sa gahom sa Bangsa Moro Transition Authority kon BTA hangtod karong 2025 ang makahatag kunog kaluagan nganha sa mga natungdang mga ensya nga ipadayon ang pagproseso sa gikinahanglang ipanday nganha sa Bangsa Moro Region o gingon man malikayan ang COVID-19 transmission sa didtong dapita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 ang atong oras. Samtang sa laing bahin, ikumpirma karon sa mga researchers ang pagkadiskubre sa kapina o sa gatos ka COVID-19 na variant sa gikan sa sequencing nga ginpatigayon na dinhi sa tibuok Pilipinas. Matugang Dr. Victor Marco Emmanuel
ang direktor sa Philippine Genome Center. Gikan na yun ini nga daghang mga variants ang posible pang palauman sa pagtuon o posibleng mas paspas kining maka-mutate nga sa usa ka individual. Apan gikaingon ni Ferriols nga dili usab variant of concern ang ubang mga virus kung hinungdan o hinungdan nga dili kini angay nga ikabalaka. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagbalik at tangi ang mga detalye sa atong mga balitang probinsyal. Kaya human lamang ining pipila sa atong mga paninubom. Karong tangna, atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas. Sa atong ganito ni Tinig 2 sa Lulu Iluspa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Liniment Oil, atong hisgutan karon, muhupay kini sa imong mga galain-laing balatian tungod kay ang bertod sa mga galain-laing mga herbal plants nga ana sa Yaki Liniment Oil maoy makaayo kanimo. Kanunay ba nga musakit ang lain-laing parte sa imong kalawasan? Kung magbalik-balik kini, pwedeng sinyalis kini nga doon na kay seryosong balatian nga dili dapat ipagwalang bahala. Ang pila ka mga simpleng sakit sama sa headache o sakit sa ulo, pagsakit sa puson o ngipon, gikinahanglan ipa-check up kini sa doktor. Kay basin matingala ka na lang, grabe na di ay ang imuhang sakit. Sa patong-patong na trabaho o daghang problema, maoy makastress nimo, hinungdan kay musakit ang imong ulo o kung dunay murag mo pitik nga ugat, dako ang posibilidad nga duna ka na'y migraine. Ang mas maayo nimong buhaton, ipahuway ang imong lawas. Kay nagapangayo na siya relaxation. Ang sakyanan man gani, mangayo man og pahuway kita pabakaha, nga tao lang ta. Mingon bitaw na sila karabaw man gani, di ba, mo pahuway? Kanang karabaw nga gusto na magpahuway, magtuna, patya na lang, kaya di nagidna mo lakaw. Sa imong pagpahuway mga higala, kalimti kadali ang mga problema o kanang mga butang o trabaho nga makahasol kanimo aron dili ka ma-stress. Unsa may pulos nga nagpuyo ka aron mo relax, pero ang imong huna-huna naman mo ay imuhang gi-stress. So ang labas nimo ana mo nang ginatawag nga physically and mentally stress ka na. Muna nga inumi og Yaki Herbal Capsule og panghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kana mga higala makapahuway gyud ka. Ipapislit-pislit ka ng imuhang tiil, ang imong lapalapa aron makaidlip ka. Kanang 5 ka minuto nga tulog, 15 minutos pastilan, lami na kaena, dako na kaayong ikatabang ana. Kanang makalimot ka lang kadali. Pag matani mo ana, di ba makaingon ka oy, full charge nako, di ba? So andam na pudta nga mo atubang sa ato ang buluhaton. Ingon lang ana ka simple. Ingon lang ana nato dapat ampingan ang ato ang kalawasan. Ang mag-relax kita dili kay patayon nato ang atong lawas sa pagpanarabaho. Nga wala na klaro tungod kay nagkalipong-lipong ka na. Wala hinungdan mga higala nga ginaawhag namo kamo permi nga magpadala sa inyong mga pangutana o di ba kasinatian sa nagkalain-laing produkto sa Yaki. Ipadala ka na sa cell number 09286767031 para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sakay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa LI o Yaki Compound.
Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras kagub kapupudan, alas 5.33 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, karong buntag, una na ito lakbitan ng ubang mga rehiyon. Atong sayron karong mga panghitabog mga katikaran dihang dapitas may P. Palma. Ana sa linya ang atong mabtikong kauban, si Tinig 11 June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Yes, kauban June. Yes, maraming salamat at magandang umaga. Naghatid ang tanggapan ni Cotabato Governor Nancy Catamco ng tig-iisang sako ng bigas para sa mga residente ng habitat sa Barangay Upper Glad 1 dito sa bayan ng Midsayap na hanggang sa kasalukuyan ay nasa granular lockdown dahil sa naitalang mataas na bilang ng nagpositibo ng COVID-19. Nais ng gobernadora na matugunan ang pangangailangan ng mga residenteng pansamantalang nawala ng kabuhayan at dumaranas ng paghihirap dulot nitong lockdown. Labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa agarang tugon ni Governor Catamco na kinatawan na nina Food Security Coordinator Ruth Yungke at Midsayap Vice Mayor Manuel Rabara at mga opisyales ng sangguniang kabayan. Mayroong 45 mga kabahayan ang naka-granular lockdown at samantalang 17 ang nagpo-positibo na kasalukuyang nasa isolation facility. Dito naman sa Barangay Salunayan, nako, nagre-reklamo na ang mga residente ng nasabing lugar dahil ang Salunayan ang isa sa pinakamalaking barangay dito sa bayan ng Midsayap dahil di umano sila ay nakaranas na ng diskriminasyon. Ito ang sumbong ng mga mismong nakaranas ng mga maling pagtrato sa kanilang pagpunta sa sentro ng bayan at iba pang mga lugar kung saan agad umanong nag-aalangan sa paglapit sa kanila ang mga tao sa oras na malamang nanggaling sila sa nasabing lugar. May ilan din umanong halos ayaw silang pasakayin sa mga tricycle at dagit-dagit kapag sabihin nilang salunayan ang kanilang uuwian. Mayroon ding nagtatrabaho sa mga establishmento na pinaparinggan umano ng mga kasamahan nila patungkol sa COVID-19 at nag-iiba na rin ang pakikisama sa kanila dahil maraming nagkaka-COVID nga sa kanilang barangay. Nanawagan ang opisyales ng Salunayan sa pamumuno ni Kapitana Judith Tamalia na iwasan ang diskriminasyon sa kanilang mga residente dahil naka-lockdown naman ang hanggang sa ngayon ang mga lugar na dalawang puro na natuko na may maraming nagpositibo. Posible din umanong masampahan ang kaukulang kaso ang sinumang gumagawa ng anumang uri ng diskriminasyon ayon sa batas. Malinaw kasi sa mga pulisya ng National Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na masidhing pinagbabawal ang diskriminasyon sa mga frontliners, residente ng lugar na mayroong COVID, maging doon sa mga individual mismo na nagkasakit nito.
ipinagbabawal ng batas ang diskriminasyon katulad ng coercion, libel, slander, physical injuries at pagpapawalang visa sa anumang contractual obligations katulad ng contracts of lease o pangingimpleyo at maaaring ireklamo sa kriminal, sibil at administratibong aspeto na may kaakibat na parusa. Sa kasalukuyan, ang status ng salunayan ay mayroong 18 naka-home quarantine na COVID positive, 6 na hospitalized, 2 ang isolated sa isang LGU facility na CICL o ito yung para sana sa mga juvenile delinquents ngunit kinonvert bilang isolation facility. 3 naman ang COVID positive na nasa barangay isolation na may kabuwang 29. 6 ang naka-recover na, samantalang 5 ang COVID deaths. Ngunit itong 5 na namatay ay hindi naman nakaset doon sa Purok Mauswagon A at D lamang, ngunit nasa ibang bahagi din ng barangay. Sa kabuuan, mayroon ng total na 35 ang COVID incident sa barangay Salunayan na masyadong, medyo mataas talaga yan compare sa bilang ng population. So yan ang latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Inyong nadunggan si Kaubang June Villasoto gikan sa Pipalma, Dinis Probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Samtang sa laing bahin tapos na ang 20 bed capacity nga isolation na facility dito sa munisipyo sa Midsayap. Gi-turn over kanini sa OCD 12 ang nasampit nga isolation facility nga do sa LGU Midsayap nga makitaan dito sa barangay Sadaan. Sa karon aduna na 70 bed capacity ang munisipyo para sa mga suspect, probable o confirmed COVID-19 na patients. Siguna ni OCD Region 12 Chief Administrative Officer Roy Dorado na tindog nila ang nasampit nga pasilidad sa tabang usab sa Department of Public Works and Highways o Department of Health o 18 ka mga isolation facilities na ang ilang natindog sa tibuok rehiyon. Diin usan nini ang nahatag dito sa Midsayap. Nagpasalamat usab ang LGU Midsayap sa 10 million peso nga pondo sa pagpatindog sa nasampit nga proyekto ilawom sa Bayanihan Act 2. Siguna ni Emergency Operations Center ko na EOC Incident Commander Councilor Dr. Vivencio Jumampo Jr. nga ligon ang nanahimong suporta sa OCD alang sa mga paningkamot usaba sa LGU aron mabatukan ang pagdaghan sa COVID-19. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Iga na sa may Pipalma atong lakbitan kining tahog didtong dapita sa may Caraga region. Tinig ng Kanayunan. Ibanabara mukabat sa dulaan na 700,000 pesos nga kantidad sa ginudahang 100 gramos nga suspected na shabu ang nakumpiskara gikan sa mga suspect nga sila Jimmy Negosa o Joy Aranto ilawom sa nagmalampusong bypass operations nga gihimo sa Philippine Drug Enforcement Agency o ba ng Provincial Intelligence Unit sa Agusan del Sur Provincial Police Office o Bayugan City Police Station dito sa Pro 4 Barangay Fili dito sa Bayugan City alas 7:20 kagabi na kumpiskara sa bagikan sa ilang posisyon ang ubay-ubay ng mga drug paraphernalia. Siguna ni Pedeya Caraga spokesperson Dindo Abellanosa nga modo sa mga suspect ang pagbatak o tagpila ka sa shay sa mga shabu o karon giandam na nila ang ipasangat nga kaso batok sa mga suspetsado. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Samtang dito nga bahina gihapon sa may Caraga padayon karon ang pag-uso sa hospital capacity sa lalawigan sa Agusan del Sur tungod sa wayhuno nga pagdaas sa kaso sa COVID-19 kung asa sila ang nag-una karon dito sa Tibuok Caraga region. Matod kang Dr. Juhara Apari, ang head sa Reso HEMS sa DOH Caraga, nga paspas ang pagtaas sa COVID-19 na karong buwana o niadtong buwan sa Agosto sa Tibuok rehiyon tungod sa nanahimong kampante na ang matag-usa dito nga dapita. Inungdan nga aduna karoy ginpatigayon nga mga lakang ang local government units pinaagi usaba sa pagpatigayon sa health protocols ingon man mga swab test alang sa mga gidudahang nagkapot ni ining COVID-19. Pinakaapektado nga lokal nga gobyerno ang Agusan del Sur diin na anaa sa critical risk ang ilang intensive care units karon in terms sa bed utilization sa ilang mga ospital. Samtang
ang ilang bed utilization rate na ana sa 83% sa karon, lagpas na sa moderate risk, hinungdan nga halos musangko na sa high risk capacity ang ilang mga ospital. Hinungdan nga padayon karon ang ilang panawagan ingon man paningkamot nga na sa mga lokal nga panggamhanan nga gikinahanglan gayod nga ipatuman ang health protocol sila bina sa mga taong musampa nganha sa mga pampublikong lugar. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Patay ang usa ka sundalo samtang ginatambalan na karon sa Zamboanga City Medical Center ang usa pa sa nahitabong pagbusikad sa temporary checkpoint dito sa Campo 1 sa Lamitan City sa probinsya sa Basilan. Nahitabo ang pagbusikad sa IED o kining improvised explosive device banda alas 8:50 kagahapon sa buntag. Matod ang West Mincom Acting Commander Major General Generoso Ponyo, nga tulo ka mga lalaking sakay sa motorsiklo ang nakita sa lugar dihang nahitabo ang pagbusikad. Ang duha ka mga sundalo, mga tinunaan sa 68th Infantry Battalion nga naghatag seguridad didtong dapita. Gikan na ni Ponyo nga usa sa tulo ka mga suspect ang nihimo pa sa pagpabuto sa ilang bit-bit nga mga armas o kining .45 pistol nga gigamit sa mga suspect. Sila ang miyadagan paingon sa wa matinong direksyon, na particular paingon sa may barangay Kabobo sa Lamitan City. Sa laing bahing gipahugdan na karon ang seguridad dito nga dapita aron dili masubli ang samang insidente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:43 na karon sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig. Gikan sa may Basilan atong lakbitan kining Davao Region. Tinig ng... Ikumpirma karon sa Department of Health nga lakip ang mga nagsabong ang 8 sa 9 ka mga pasyenteng nagpositibo sa Delta variant sa COVID-19 dito sa lungsod sa Santa Maria sa Davao Occidental. Matod kang Dr. Rachel Joy Passion, DOH Davao Regional Epidemiology Surveillance Unit Head, nga kana ang milugwa sa ilang pag-verify nganha sa nasampit nga mga pasyente. Unang giga na yon sa DOH Davao nga nasa 22 ang mga bagong COVID-19 Delta cases nga na-detect dito sa Davao Region, nga kabahin sa 516 mga additional cases nga napatig sa nasod. Subay sa breakdown, ang Santa Maria ang adunay pinakadaghang Delta cases nga na-detect nga may abot og 9. Gisundan kini sa Mati City o lungsod sa Davao nga adunay 4. Nisunod ang Digos nga adunay 3 o tag-usa sa Island Garden City of Samal o sa Magsaysay, Davao del Sur. Samtang una na nga gikan ni Dr. Doren Loleta Arsiaga, ang incident commander for COVID-19 response sa Santa Maria Davao Occidental, nga ang pagtaas sa COVID-19 sa rehiyon resulta sa mass gathering, particular ang sabong o uban pang matang sa sugal. Tinig ng kanayunan, tinig na... Alas 5:44, sabong na po hinungdan. Kinumduman ninyo katong unang napatig ng mga COVID-19 cases sa dina sa Davao Region, particular sa Davao City. Asa na po to? Dito gihapon sa Matina Gallery. Tinig ng... Sabong gihapon. Tinig ng kanayunan. Alas 5:44 na ang atong oras sa dugang tuling sa atong balitang probinsya karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Mitaas pa ang ihaba sa mga teroristang mitahan karon sa mga otoridad dito sa Laruigan sa Maguindanao. Ang mga rebelde, mga tauhan ni Commander Kagi Karyalan sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kon BIFF nga nagikan sa Sharif Aguac og Ampatuan na Maguindanao. Dala sa 4 ka BIFF ang nganha sa ilang pagtahan sa militar o kapulisan ang tagas nga matang sa armas, pampabusikad ingon man mga bala og magazines. Nagtunol usab sa unang hinabang si Ampatuan Mayor Bailea Sangki og Sharif Aguac Mayor Engineer Marup Ampatuan sa 4 ka mga rebelde. Kinumdumang daghang mga BIFF na ang mitahan sa 6th Infantry Division. Ilabi na nga na sa Joint Task Force sa Central nga gipamunuan ni Major General Juvie Max Uy alang sa kahapsay nganha sa ilang mga ginsakan o ingon man kining mga BIFF ang gusto nang makabaton og bag-ong kinabuhi uban ang pagsapupo sa gobyerno. Tinig ng kanayunan. Walahing tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Awayan sa pamilya ang ugata sa pagpamanhig sa usa ka pamilya dito gihapon sa probinsya sa Maguindanao. Nailhan ang namatay nga sila SKK Ismail Mamu
38 anyos o anak niya nga si Dato Abdullah Mamo, 5 anyos. Samtang angol si Paiza Datua Mamo, 35 anyos nga residente sa Sultan sa Barangay sa probinsya sa Maguindanao. Matugang Maguindanao Police Provincial Director Colonel Jibin Bungkayaw nga sakay ang mga biktima sa multi-cab unta mamalingke. Dihang kalit lamang kining gibanhigan sa may barangay Gaunan sa Raja Buayan Maguindanao sa mga lalaking gamit ang mga pistolang .45 o ginuman M16 Armalite rifle. Paspas nga misibat kining mga rebelde bago pa man miabot ang mga bipat o sundalo didtong dapita. Patay on the spot si Abdullah Mamu o dead on arrival sa bahay tambalanan ang iyang amahan. Samtang ang inahan ang naa sa critical karon nga kondisyon. Sa karon aduna na persons of interest ang kapulisan kalambigit sa nasampit nga insidente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ang aduna sa imong orasan alas 5:47 na. Oy, 13 minutos na labang bago musang ko ang alas 6 sa buntag. Tinig ng kanayunan. Ayong nga buntag di ay kay Robert Masangay. Didha sa may asang napitan ni. Mayong buntag po kay Arnel Masangay ha o kay Julieta Dumanda. Mayong buntag from New Bulatukan. Oy, mayong buntag din sa tanan natong mga kagilaan din ang dapita o kay Marcelino Purinar. Mayong buntag din, salamat sa iyong pagbaminaw. Sa atong pagbalik mga balitang lokal, atong iyagyag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukop kapubudan, 10 minutos bago musangko ang alas 6 sa buntag. Tinig ng Bayan. Ang panay nagapaminaw nga sa turumanong Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabawan ni atong milabay nga adlaw. Adunay mensahe nga rin gipadangat ka na ito unsay mga bagong protocols kuno dinhang ginapatuman sa munisipyo sa Makilala. O pagpangutana kung aduna bagihapoy tabo dinhang dapita human kuno ang adunay meeting no giging pantagayon ang lokal nga kagamhanan. Mga ikitag update kalambigit ni ini no anaa sa linya ang Public Market Administrator na to si Sir Raul Anhaw. Aron mahatag ka na to detalye kalambigit niini. Hello sir, maayong buntag. Live tang ani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Maayong buntag, Sir Andrew. Maayong buntag usap sa
Opo, sir, unsay mga bag-ong protocols karon? Aduna ba yung mga bag-ong i-impose karon ng mga protocols din sa public market na din sa munisipyo sa makilala? O napabay tabo, sir? O aduna man ang og padayon ang tabo unsay mga kabag-uhan ngay patuman karon? Well, sir Andre, ang ginapatuman ang sa protocol sa health protocol sa public market sa pagkaroon, ang katong dati na ito na health protocol, katong wearing of face shield, face mask, o katong social distancing. In fact, natay kuan karon, natay maay ginahim si mayor karon nga katong grupo, katong compliance team, na naga-opisina sila mismo yun na sa entrance sa public market. Sila itong nagpatuman niya itong social distancing, health protocol, itong wearing of face mask, face shield. In fact, adlaw-adlaw po, doon ako yung namatigdan, doon ako sila ilagang lalatakpan, sir Andrew. Ah, okay. So, separate team ni sila, sir. Maoy, o sa manin, kanyang kada ang magsulod na ba karon sa vicinity sa public market, sir, is muagi nag-scanning, katong washing of hands. Ana na ba, musulod karon, sir, bago makasulod din sa may public market, sir? Dili ba nang ako na matigil si Rando, ilamang gina isa-isa ugwan, sorry, ang tibuok public market, ug kinsa ilang masugatan nga wala nagatuman, ilaha kinintikitan, ug adun na penalty. Ug may sumod sa ito ang kuan, kanang tabo, para yun ang tabo, Merkulis at Sabado, si Rando. Ah, okay. Kining mga nagtabo karon sir, mga taga makilala lang ba na, or katugiha pong usual, nga mga dayo na ito, nga mga kaigsuunan ang pwedeng maninda? Mawagya po itong usual. Ang daghan, taga makilala, pero ano naman po tayo mga bulantero, taga Gilapawan, ano na po kita taga Digos, yung katong para sa isda, Sir Andrew. With regards sa mga tendero na ito, maglako din ha, sir, ano na ba mo'y ginakuha pa nga papel? Kinahanglan bag negative sila or na-vaccinate na sila bago sila makapaninda? Unsay mga requirements po sa ilahang level, sir? Wala. Nga mo ang kuan, Sir Andrew, basta kay magamit lang sila o katungkuan, katung ilahang health card. And as long nga magsuot lang face mask o face shield din has atol sa ilang pag-display. Oo, subay din sila sa health protocol, Sir Andrew. Sa karon sir, pila ka individual, pila ka individual karon ang nagatinda panahon sa tabo, sir, din sa munisipyo? Dagan-dagan po, sir, kay ang amo ang area murag na puno uban. Pero di po pareha ka na yan to, sir, na kuhan ka ng katong open pa, na wala tayo ginahadlukan na COVID-19. Mas daghan dito sa una kayo. Mas daghan mo po ang customer niya ito. Karoon medyo nagkahinay-hinay naman tungod niining mga health protocol na ito na medyo hugot. Kining compliance team, sir, appeal ang pag-patrol palibot sa palengke, mauna ilang trabaho, or dito lang magman sa entradang bahin sa public market, sir? Nagasuri gid sila, sir, nagakuan sila, nagapersonal gid sila suri-suri sa mga sulod sa business public market. Ug dano na sila masugatan aw kana diha sila magkuan, sir. And panahon nga ay augment ba gihapon mo, sir, nga sa pagbantay ang inyong mga tinunan, apil ba gihapon sa mga nagasita og nagapanikit dinha sa public market sa mga violators? Sa kuan lang, sir, kay nagakuan man gud pud mi, sir, iskilital po ni, gamay na lang may nag-duty, magkatuba na lang. Pero ang compliance team, adlaw lang sila, sir, full sila. And sagad sa mga madakpan din na, sir, taga-sood bagihapon o taga mga tenderos-tenderas bagihapon o katog yung mga mamamalit o taga-asa po ni halos, sir? Kasagaran, sir, katog yung mga mamamalit na taga-barangay, sir. Kay maulagi, dili magod kayo, siguro hugot ang tuwas barangay, pagkapun nila sa palengke, hugot tayo, surprise po sila, sir. Unsay mga sagad violation, sir, bisag ka ng pagsulob o face mask, nung ana lang sila kaya no magbaktas? Ang namatigda mo, sir, ang iyang face mask, murag 99% nag-face mask pan, pero ang kining face shield, medyo doon na pa po sila yung mga rason nga nung dili sila mag-free shield tungkol kay makalabad sa ulo, magsubay-subay sa public market, marang madasmag sila. Yung nalang mga rason ni, sir. And panahon na basta po, sir, perting dikita ang mga tao, sir. Unsay mga initiative po nga ginahimo sa inyong level o ba ni ining compliance team, sir? Na, kuha na yan, sir. Basta market day, Merkulis at Sabado, sir, wala may skeletal, sir. Mag-duty may full force kay tungod na ginian ang daghan ka yung mga
katawan sab na nagasuri-suri, sir. Mm-hmm. Pila mo kabuok personnel sa kuandaan, sir, din sa public market office? So far, ang mo ang among traffic enforcer, sir, siyam kabuok sila, na sa market guard ng Maragpito, atong mga collectors, nagasuri-suri, nagapamadlong sab. Mm-hmm. So, ubay-ubay po, sir, ubay-ubay po. Oo. And kini bang mga public nga mga sakyanan, sir, allowed bagyapon nagatuyok din sa may public market, sir? Ang kuan, sir, ang katong regular nagatuyok kay nato pwede sa laruan ang karsada, sir. Mm-hmm. Ang kining mga multicabs, one way lang sila, sir, pero ang kanang ubang mga private diregister sa tubangan, sir. Mm-hmm. And panahon sa tabo, sir, digkit man gyud na unsa man naka-standby gyud pud mo dito sa mismong public market o palita o sa tabo area, sir? Naay kwan gyud, sir, nagay tao nga nag-duty sa maong area, sir. Mm-hmm. Gina-disperse gyud sila sa mga strategic area, sir. Mm-hmm. Ato lamang balikan ang mga penalties, sir, ano? Unsay mga penalidad da dinha nga ginapataw karon sa mga violators and makilala? Aduna bay ang uban adunay community service, ang uban diretso citation, ticket and penalty. Sa level din ha sa makilala, sir, unsay mga level usaba sa mga sanctions alang sa mga violators? Ang akong kwan, sir, namati din, sir, kay ang kadtong medyo pwede pa mag community service, ang ginahimo, sir, lecture na ginadala sa PNP officer, dito ginalekturan. Mm-hmm. Ang katong mga first offense, no, 500, suppose second offense 1000, then marag 1005 ang third offense. Mm-hmm. So ang kabaguhan karon nga at least na impose sa dinha sa level sa public market is sa katong creation sa compliance team. Adunan mo'y kaabaga sa pagpatuman niining health protocols dinha sa public market. So kadto ang bag-ong kabaguhan nga gipatuman dinang dapita, sir. O, mao gyud nay bag-o, sir, nga gina-kuan, gina-create si mayor kay tungod lagi, sir, nga walay maka-focus gyud sa health protocols. Mm-hmm. Ulahing update na lamang, sir, ano? Completed na ba ang mga buildings din, sir? Renovation din sa public market? Asa na tanga level, sir? Karong takna? Ongoing pa ang construction, sir. Murag ang pirmero nga building siya tapos na, tapos itong ikaduhang building ongoing, din katong ikatulong nga building ongoing paghihapon, sir. Mm-hmm. Kining mga natapos, sir, unsa man ni public area, public kining kuan ni isdaan area na ni or stalls pa ni, sir? Stalls na siya, sir, sa kuan, sir, sa RTWs. Sa dili, sir, sa Fruit Center. Ah, okay. So naan is perimeter, dapita? Naagid sa perimeter, naagid sa lunch palingke, sir. So, kano sa ang target completion, sir, at least sa kanang kinatibukan ninyong plano din ha, sa public market, appeal kining wet market section, at least makumpleto, sir. Kano sa kinilauman sa katawahan, sir? Ang naibaluan ako sa ilang construction commitment, mura man ang completion date nila, sir, is December 31, 2021. Mm-hmm. Wow. So, ang doha, sir. Ah, okay. Pag kanang imong na-mention nga petsa, sir, at least kumpleto na ang renovation din sa public market. Kana nga petsa? At least kumpleto na, sir. So, doon ay may mga deficiency siguro gamay na lang. Okay. Pero ang ilang contract date mao gina, sir. Okay po. Daghan kayo nga salamat, sir, ha, sa panahon nga imong gigahin nga ni sa programang Tinig ng Bayan. Mayang buntag nga na kanimo, sir Raul Anhao. Salamat po kayo, sir Andrew. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5:58 ang atong oras, inyo nadunggan ang market administrator din sa makilala. Kalimot mo asa man to dapita tong text na ana siguro sa ilawom, no? Nagapangutan na unsay mga kabag-uhan gipatuman, nangutana po siya padayon pa ba ang tabo. So padayon ko no ang tabo din sa makilala. Aduna na compliance team nga gitubo din nga dapita. So adunay mga mangnakop na gyud musita nga na sa mga individual nga di musunod nga na sa mga health protocols. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oy, sa gibalugwa dai nga datos karon sa DOH, aduna nay Delta variant dinhi sa probinsya sa Cotabato. Wa pata nakakuha ining asa dapita ning lungsuran eh, no? Kana ang gibalugwa sa nga kuan kining data karon sa DOH, butang usab nga gikumpirma Integrated Provincial Health Office Chief Dr. Eva Rabaya. I don't know kung makauban ni kaubang Loy Rosario si Dr. Eva Rabaya unya sa gadong huna sa programang dinhi sa atong programa aron na maka
personal nga baka hinabi o makumpirma kining butanga. Aduna na Delta variant ha dinhi sa North Cotabato, and sa datos ra ba din ha sa region, dili ra ba maulahi ang North Cotabato perminti tang anaas babaw. Tinig nang bantay intawon mo ha, dili intawon mag-isi-isi lang ang bakta sa nang kadalanan ug way hinungdan. Tinig nang tanda kagahapon nang hatag na og relief assistance ang mga tinunan sa LGU uban na si Mayor Erlo Guzman dinha dapita sa may tagtani dinhang dapita sa may barangay Pisan no, dinha sa may sitio Darussalam adunay 30 ka bubong, 17 sa may Kalimudan, napulo dinha sa may sitio Cueva no, sumatotal 57 ni ka mga pamilya nakadawat og 25 kilos nga bugas dilita og noodles no na dawat nila. Ang totally damage nga mga panimalay adunay 17, ang partially damage adunay 23 no, sa ginpatigayon nga assessment sa MDRRM. O karon gipanaog na usab dito ang municipal agriculture aron nga mo-assess usaba sa mga pananom nga gidaot sa milabay nga ipo-ipo. Tinig ng bayan. Oy, alas 6 na man dai, imbunto na man dai, alas 6 ang atong oras. Mula, lapas na kita karon. Dagang salamat ha, sa inyong pag-uban nga sa inyong tulumanon o sa kamaayong nga buntag sa tanan natong mga tigpaminaw di ay din ha, sa online di ay. Maayong buntag di ay, advance happy birthday, 16th birthday kay Jonara Kumaling. No, Kumaling Apana ug mga adlaw September 3. More birthdays to come gikan sa Barangay Malungon sa makilala. Maayong buntag usab kay Cindy Kumaka, Ariel Apana ug kay Sir Arnel Masangay. Maayong buntag, dang salamat sa iyong pagpaminaw. Mosod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong kauban nga rin, si kaubang Grace, kini si Tinig 43, John Andrew Tabugok, manamilit kaninyo og magaingon. Ang nagpakaban ng katawhan, mo'y mataog dalungan, sa marambuon nga katilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7, Joy FM. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protect